Straight to the point. Now, aritas to mga issues, mga higala rong buntaga. Daghantag mga isgutanan karon mga suking tigpaminaw. Unya, unahon ta usa mga higala kining good news. Unsa may good news? Ang good news karon sa ato mga higalang dawat o mga donasyon, kinini ang unang-una diri mahigala sa Cebu Provincial Capitol, naunta sa ni, tungod kay nakadawat sila, no? Ang Cebu Provincial Capitol og $1 million. Mao ni ang pinakadako nga donation nga nahatag mahigala $1 million gikan sa Osaka Japan-based shipping company nga kining gitawag og Nissin Kayon Company gikan sa Osaka, Japan. Unya na ibaw mo unsang hitabo mga kaigalaan. Kung imong i-convert ni sa Philippine money, anis mga 58 million pesos. 58 million pesos. Pila may extension sa piso to dollar? Dollar 58 na 57 ana. So na 57 or 58 million pesos. Mao ni ang pinakadako nga donation. Kay naluoy mga higala. Natandog kining maong President and CEO sa Nissin Kayon dito sa Japan. Gidunit gahapon. Unya atong tagagpagtagad kay nahibawa mo kanana ang unsay kini niya naka-trigger ani. Atong hinabion ron. Usa ka Pinoy, usa ka taga Cebu nga nagtrabaho dito mga higala sa Japan. Si Mr. Donald Duhig, no? Ako ning hinabion live and direct gikan sa Japan kay ato siyang pasalamatan nga naabot ning maong kwarta diri mahigala sa Cebu Provincial Capitol. Unya matabang ni ngadto mga higala sa mga igsuon nato nga mga kabos o mga igsuon to nga mga biktima sa linog dito sa Northern Cebu. Usa ka hapon ha. Wa maghinanaw ang hapon. Pagtan-aw may pag-ingon nga naitabanganan sa Cebu ni tunol. So karon usa sa ila mahigalang empleyado man si Donald, no? Si Donald Duhig, taga Minglanilla kini. Usa siya sa mga empleyado dito sa kining kumpanya nga Nissin Kayon Company dito sa Osaka, Japan. Mauy nahimong instrumento. Unsa man hitabo atong ipasaysay niya may gala nga